Chito Miranda ni padayag og kadismaya sa report nga nigawas bahin sa iyang asawa nga si Neri. Mubalik si Miley sa Showbiz Chika. Human bago lang ni kumpirmar si parokya ni Edgar vocalist Chito Miranda sa heartbreak na ilang giagian sa asawa nga si Neri naig. Nipadayag ang singer sa iyang kadismaya batok sa mga naunang nag-report kabahin sa hitabo. Sa Twitter account ni Chito, makita ang usa ka tweet diin giklaro niya nga wala gyud nagpa-interview si Neri kabahin ni atong nakuhaan siya sa iyang gisabak. Human sa maong tweet, gisundan kini sa bokalista og laing pang tweet diin niingon siya nga bisan dili ganahan si Neri mohisgot bahin sa iyang miscarriage, itubag lang niya ang reporter nga nangutan nakabahin niini alang sa kortesiya. Sa ikatulong tweet ni Chito, nahibaw-an nga didismaya ang bokalista kay inisyal nga balita kabahin sa miscarriage, nigawas nga heartless ug insensitive. Apan sigon ni Chito nga iyan na lang kining gipasagdan kay matod pa niya, it is always better to take the high road. Kay namdumang gikumpirmar ni Chito sa Instagram ang miscarriage, pinaagi sa pagpost og hulagway ni Neri og pagcaption ini sa panghitabo. Kini si Miley alang sa Showbiz Chika.